RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Makinig sa kababae nga nagpuyo sa Davao City. Ang ato man tatampo, nagdasangan nga Wendy. Uy, best. Malon man nga kanaanan din niyo, uy. Ura bagay ko'y kwarta din niya. Shh, uy, best. Chill lang, good. Ayaw lang kabalaka. Naatay sponsor. Huwat-huwat lang good kamay. Moabot na turon. Sure ka? Tingalipit makahugas ng plato, ani. Naka-order na piya to. Oh, lagi. Huwato lang nato siya. Kay ba akong gigotom na gid ka? Nay, oh, mga lami na ba kayo ning gi-order na itong mga pagkaon? Maugani. Ah, best. Naana siya. Padong natin ni best. Ay. Pasensya na. Okay ra Ringo, uy. Ikaw pa? Tuod ay Ringo. Mao ni ang giingon nako nimo nga best friend nako, si Wendy. Best, si Ringo. Hi. Nice meeting you. Hello. Tay. Please, Landay. Save your questions later, okay? Yes. Pangawar na. Are you sure? Di mo patod? Yes, Ringo. Naapaman milakaw, good. Okay. I'll go ahead. Bye. Thank you. Thank you. Happy? Of course. Nabusog pa ta. Nakakwarta pa ko. Uyab ni mo? Not totally. So, napabayad ka? Wendy. Look, Les. Ako kasabot kung anong kinahanglan ni mong buhaton. You can find a decent job. It's not just what I expected from you. Anyway, best friend raman ko nimo. Your life, your rules. I just hope you will be happy. Wendy. Sorry ha. Pero the next time nga imo kong i-invite, please let me know kung kinsa atong kuyog. Nabi ako'y uyab. Andali ko gusto nga ni makita na ako nga kaila raw niya na ako ni Malcolm. Nga naikuyog sama ato. Dili bugo ang mga tawles, nga dili makasabot. Babe, di mo gikan paghapon si Leslie. Koan, babe? Babe, nibabay ko ng style ni Leslie, ha? Dagang kong mga storya nga nadungog sa akong mga amigo bahin niya. Babe. Babe, di rin ko gusto nga ma-influence kas iyang binuhatan. Mong, please, minus-minusi ang imong pagsigig kuyog niya. Malcolm. Tuman ako, ha, Wendy? Kung di ka gustong magbuwag ka. Si Leslie na nawag. Unsa man kayang tuyo? Tubagon mo ka na ko, no? Hello? Hello, Wendy. Best. Pwede na magkita. Leslie? Nagila ka? Unsa nahitabo? Wendy, please, magkita ta. Nagkinahanglan ko kay istorya. Leslie? Best, thank you, ha. Nga nakikita ka yun ako. Og sorry kung nakahasol ko di mo. Unsa ba gyud nahitabo nimo? Ano nagilakman ka? Kuan man, good. Nasakpan mi sa asawa ni Ringo, best. Og dili na makikita si Ringo na ako. Best, minyo na siya. Oh, best. Uy, kada kong sayop anang imong gibuhat, basta, uy. Nahibaw ka man nga minyo siya, pero nipatol ka. Best. Unsa mo gid imong gihilakan? Tawad ba kay wa na mo? Or wa na mo donol nimo sa mong panginahanglan?
Wendy. La sorry ha. Gitriti ka as akong amiga. Nasuod na ti ka. Pero mas una mi nagkauyab ni Malcolm before ta nagkasuod. Abi ni mo las, sa una pa lang, dili siya gusto nga magsigi kog kuyog nimo. Tungod kay sa mga tabi-tabi sa kadaghanan, kung unsa kang klasiyas pagkapapay. Pero wa ko ni judge dayon nimo. Pero sa dihang ako nakita nga tinuod gid ay, nausap ko pagtan-aw nimo. Mong pasaylo ako. Magkinahanglan ko muli kay nimo. Mas importante na ako akong uyab kaysa nimo. Wendy. Mayo inaon nga nakaam ko na ka, babe. Naluoy biya ko niya, babe. Pero dili ko gusto nga malain ka na ako. Salamat, babe, ha. Dili lang ko gusto, babe, nga tingalig maamong kas iyang kabuang. Babe, si Leslie, tubago na ako. Oh, tubaga lang. Basta na siya yung importanteng tuyo. No? Hello? Best, asa ka? Nagkuyog meron ni Malcolm Best kay mananawmig sini. Oh, mao ba? Pwedeng makuyog ninyo? Babe, unsa man pakuyog ko na to. Sige, pakuyugan na lang. Les, pwede na daw. I-text lang na ako kung asa ta magkita. Les! Nabaguhan kay ko nimo. Suwi mo na ta kay kag ipang sulob, pero karon kagalang-galang man kaayo. Na-realize lang ako imong gisulti, Best. Kung padayon na ako ang akong binuhatan, dili gyud ko makakita og lalaki nga tarong parehas ni Malcolm nga imong uyab. Di ba, Malcolm? Oo. Sakto nang imong gibuhat, Leslie. Kinahanglan nga magtarong gud kas imong sinuloban aron ka respetuhon sa mga lalaki. Mao ginay ako naganahan sa akong uyab, Best. Mao swerte gid kaayo ko nga nakatumong kog lalaki parehas niya. Babe, thank you ha. So, sa pila kay gayon nga, sige tagkoyag na Leslie. Nasuod na sad gid mo siya. Dili na ko kinahanglan nga mamili ninyong duha. Nakita man gud nako nga nagbag-o sa gid siya. Mao gani, babe. Maong happy kay ko para niya. Lahi na kayo siya sa una, no? Oh, babe. Okay ra ka? Okay naman. Ngano de? Mura maguglaom kay kagyo na una. Maniuto na ta na. At ito silong kay nagluto man si mama. Wa man mo ani si Malcolm sa bahay. Nga mo ani magdadala siya kada Sabado. Magpakuyog ang tako small da kay nakoy paliton. Dili man sa siya makontak, uy. Si Leslie na lang, uy. Akong tawagan. Thank you, basta. Ngayon mo gikong gikuyugan. Abi na kong busy ka. Dili mo ganun kung makontak si Malcolm, maong ikaw ako na hunaan. Oh, ha? Oh, ikaw pa? Basta ikaw, Best. Daghan kog time para nimo. Babe, dili nalagay kay ka mo anis, boy. Sorry, babe, ha? Na-busy lang gid ko. Okay ra, babe. Uy, kasabot ra ko. Ayaw ka bala ka, babe. Mubawi ko nimo next week. Sige ha, mula akong biyak ko. Bye na, babe. Bye, babe. Ditso naman ang uputang. Oh, uy, si Adrian may nanawag. Usa sa mga barkada ni Malcolm pag high school. Hello, Adi? Hindi. Kumusta lang ko nimo, mga lawag ko? Okay naman ko. Ikaw? Nagbuwag ni mong Malcolm? Aha? Wa man, uy. Ngano man? Sure, oy. Ngano lagi? Kita mo na ko siya sa usa ka kananan nga na ikaw yung babae. Kapantay ko ng bayhana nga nag-upload kuyog mo. Ako yung ipictural kay naim ako pagsabot. Ako yung sente mo, ha?
Malcolm nagkuyog nga. Uwa magpahibaw na ako. Doon na sila relasyon. Muli pirmi busy si Malcolm kaya doon na rin sila hindi kabisihan. Mga way, wow! Hayop ka! Hayop ka! Ibo kong kiunay! Isuot na lang higala pero ibo kong kitry ito! Sorry, Wendy. I'm sorry. Okay, ayaw ka pagkaabiga. Bisan ka pila ka pa mag-ilis o Vicente nga mga sinina. O gawas gihapon ang imong pagkaway delikadesa. O kang imong kapagagnaong. Magbuwag na, Malcolm. Pag-uban mo. Katukog kasaligan mong duha. Parehas man niya mo. Pag-uban mo. Sakit kayo ang nahitabo na ko. Wa ko magdahom. Natrayduron ko nilang duha. Pero hinay-hinay na akong gidawat ang tanan. O hinay-hinay na ako naka-move on sa pangitabo. Ini na lang kutob. Dagang salamat, RMN. Mayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ni maong tilumanon. Kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo, Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan. Ingon man, sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Ako di ay si Itang, hingkod ang pangidaron, o sa ka-PWD. O saray akong mata. Minyo ko, o taga-Tabuelan, Cebu. Kasamtangan niya akan mapuyo sa Argao, Cebu. Punto legal kining akong suliran. Kabahin kini sa yuta, nga amo karong gipuy-an, nga bahin sa akong ugangan sa ilang mga katigwangan. Aron niyong hisabtan, ingon ni ini ang mga pangitabo. Gara, manlaba ko sa ilang mamson niya ha. O saman, muli ka pa, human man nakaglubi, o magbaon ka na lang. Magbaon na lang siguro ko kay masabday ka kadiri. Kung mapauli pa ko. Oo, kaya di man ko kasiguro kung kansa ko mahuman og laba. Kaya masa ko makasiguro kung unsa kagidaghanon ang ilang palaban ako. Sige, magbaon na lang ko. Kaya nibalita mag-abot og paniud to dinis bahay. Bayo! Itang! Uy, si Mama marunong mo, Gar? Andali, atong susihon. Oh, asa man mo? May lubi ko ron sakon, ma. Magkopra si Sir Fidel. Og ako, ma, manabada ko silang Madam Sonia. Ah, mao ba di ay? Kaya nga naman iyon, ma. Ay, ni ako importanteng tuyo ni mo. Pero murag man lakaw naman mo. Ay, okay naman, oy. Nga no, taas-taas ba din ang ato pa na surtihan? Ay, lingkos sa, ma. Ah, salamat. Ah, ingon ani manggod ni. Naghisgot sila si Mama ug Papa nga ipasorbe ning among yuta. Bahino na namong managsuon samtang buhi pa sila. Pero mao lagi. Dihang gibahin ang gastuhan sa pagpasorbe sa yuta, niabot naman og 10,000 namong matag usa ka anak. Unya, manggid ko anang kantidara. Mao nga nakahuna-huna ko nga magbahin lang unta taan ng 10,000. Ha? Unya, ma? Tagpila man taan na? Pito man mo kaigsoon, no? Ato ning bahinon og kawalo. Ikawalo ko. Og sa akong pagkwinta, tag 1,250 ta. 1,250 pesos, mo ba, ma? Oo. 1,250. Sa walo na, mutotal og 10,000 gyud. Aron mapasurbe na dayon nato ang yuta sa akong mga ginikanan. Og mabalhin na unya ang pagpatituloan ni sa akong pangan, isip manununod aning bahin sa yuta. Diin, kamuras ang akong mga anak ang makapahimos ini, kay niya naman mo puyo sa akong bahin. Kining karon ba dayon na, ma? Kay mangita pa sa tamin yan ng 1,250 ma, kay baho baya ka. Yang pagpanakargyog lubi nga akong pangita. Yang usahay, mangahoy para baligya. O kinis itang, manglabada ra. Amo sa nang tiguman? Oh, nahala, sige. Ingnon ra nako sila si Mama ug Papa nga mag-agad ra pud mininyong among mga anak. Hangtod matibuok nga 10,000 ang akong makulikta ninyo. Oh, Gar, naka-advance ko 500 ni Madam Sonia. Ipuno na para sa 1,250 ang atong gikinahanglan alang sa pagpasurvey sa yuta. Ug manatigong pa ko dihang 300
Murag mo na, 300 siguro to. Og di naman sa ko'y kita sa pagpanakan akong lubi. Paigo na tingali ni ihatag lang mama para sa tong bahin sa pagpasurvey. Nala, sige. Ato na lang niihato ni mama, uy. Aron wala natin problema. Ano, sige. Aron di sa tamatin talo gasto ni ini para panginahanglan nato. Oy, Itang, Edgar. Giapas manggug ko ninyo din sa ilang papa ug mama. Ingon man ko si Susan, ma. Nga ni ka din eh. Oh, anong giapas mangyud ko ninyong duha din eh. Kining ma, nakatigom gid taon mig 1250 para sa among bahin sa pagpasurvey sa atong yuta, ma. Maayo. Og maayo kay ni agyud ta sa ilang lolo ug lola ninyo. Aron sila ang hatagan ninyo ni ana. Aron makapasurvey na gyud ta sa yuta. Unya, pirma mo nga nakahatag na mo sa inyong hatagan para survey sa atong yuta, ha? Naningkamot yun nga makahatag sa mga tagan sa pagpasurvey sa yuta sa akong mga apuhan. Diin, ang akong ugangan may bahin ni ini. 10,000 kuno ang mataganan. Mong gibahin sa kini nga katidad sa mga igsuon sa kumbana. 7 sila ka panagsuon, ug usa ka bahin alang sa akong ugangan. Sa ato pa, 8 na tanan. Mong tag 1,250 mi matag usa. Ug tuod man, nabahin ug napatituluhan yun ang bahin sa akong ugangan. Nagapangan kini sa ugangan kong babae. Nanlabay ang mga tuig, namatay ang mga apuhan sa akong bana. Ug ning bago lang, namatay sab ang akong ugangang babae. Unya, unsa may sabot-sabot ninyo dito sa haya si mong mamagar? Gipangayuan lagi ko nilang Susan dito ug sa igsuon akong lalaki kung noon sa kunong ang ako ikatampos kamatayo ni mama. Unya? Nya, wa man gitawon ta dire. Mao ako na lang giprangkahan dito nga lisod gid ka ita. Wa tay matabang. Nya kun mahimo, sila-sila na nandito kay mas tubig-tubigan man sila kay nato. Ay, maupad lagi. Kaya saon, o pa masag ko kapanglabada tungod aning daghan lang kong gipamati. Hindi ko kasagod sa pagpanlaba. Mga ako na siguro ta, uy, para may kahatag na nila. Ayaw na. Igipamati ba ka? Ay makasabot ra lagi sa mama nato. Si mama ni mo, makasabot na to. Pero mo maigsuon. Makasabot ka sila na to kung di ta kahatag. Ha? Ubay-ubay mo sila ang gusto mo hatag ni mama ni mo, Garno? Oo, kay maayong gito si mama bisan kung pobre rami. Di ba gusto gubot. May gugmaon sa kalinaw. Oh. Ganun ni awan mo. Oh. Wala lang tao mga ni. Iwa mo may katampo or malubong sa mama. Pagkagnaw. Kining, san? Dili ko gusto gubot ha. Kay ni apang hayat ni mama. Pero unsa man ang imo? Pasingit ni? Gusto na. Ay nalang tubahin na yung maigsuon. Pidap. Pasingit ni imo da? Sus. Kung wa palam ta sa hayat ni mama ay. Mga tawat ug limpyo. Pita! Kaiwit padukong babaig sa una. Gusto na lagi. Gusto na. Kaya maggubuto niya din eh. Mamauli na lang ta. Sige na. Mamauli ta. Kung mangulit sa mga tao, no? Kaysa naman uya, mulubong ni mama ni mo, magkagubot din eh. Gusto na. May mga tao ba nakabantay sa imong reaksyon? Ay, Ginoo ko bayaan eh. Sige, hindi ta mamauli ha. Pero saad na ko, di ka mangita gubot. Basta pagandam diha. Kay karong taon-taon, igi ka na sa mama din sa inyo, padong sa simbahan. Alang sa iyang misa rikem. Ay, magdali ko. Kay manlaban na sa draba ko para makapalit ko bugas unya. Ay, nga naman eh. Nga may alin naman yung agianan na mo? Tang, di na mo kagi diha. Ipasirhan na na manang Susan. Oh, ang iksong laki kini ni Edgar, si Manny Ramon kini. Saon daw at magunog limpyo. Magkaasan ninyog na ako eh. Wa mo'y natabang ninyo tao niya. Apil mo puyo din eh. Layas mo din eh. Masa ko tayo ay natabang no eh. Nakahatag man mi sa pagpasurvey ani. 1,350 man ganito. Mong may katungod mi mo puyo din eh. Unsa to? Unsa to? Ayaw pala ba ni pabaga na inyong mga naong uy itang? Di mo kapangangkon aning yutaa. Kay wa mo gikuptang papilis nga nakatampo mo aning yutaa.
Ug ayaw na mo pag-agi din ha. Adto na mo sa libon agi. Palayas mo din Susan! Mahadlok na namin matog sa among bahay. Kay sa iwaron man Manila, aron mamahawa mis among bahay. Ug sa libon nila minangagi, kay gikural naman nila ang among agianan. Sudlunan man gud ang among bahay. Ang ako pangutana mo kini mo sunod. Unang pangutana, nasuko ang dokeg suon sa kumbana, kay wa ko namigi katampo sa pagpalubong sa ilang inahan. Rason na ba ni? Nga papahawaon mi nila sa ilang yuta? Ikaduhang pangutana, naghahatag mi sa pagpasurvey ani yutaa og 1,250 sa buhi pa ang ilang mga apuhan nga mo'y tagiya ani yutaa. May gipirmahan man gani mi. Usaw man na mo pagprobara, nga ingnan man mi nila nga wa kami papel nga gigunitan ani yutaa. Wa sa ko mahibaw, asa na tong among gipirmahan. Ikatulong pangutana, usa man sa mga anak ang akong bana. Manununod siya ani yutaa. Pwede na ba din ming papahawaon? Kaya ron na bang kaya sila mo palayas namo? Ikaw pa katapusan, ilang gisiradaan ang among agianan. Kay gusto nila nga mamahawa gid mi. Ug dili ni pagion sa ilang yuta. Sudunon manggod ang amo. Sudunog gamay. Sa libo na lang tawag mi mo agi. Pwede ba namo sila mareklamo, bahin ani? Aron makapangayo mig gamay nga agianan? Palihog tabangit ang bagi ko. Kini nga akong suluran, itang. Maayong adlaw mga sukintig paminaw, kini si Attorney Elaine Bathan o kauban ng ako ang partner nga si Dr. Rene Obra. Kami gihapon mga sukintig paminaw ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto medikal, punto legal, mga personal problems, mga psychological problems, kinsa ng mga na-depress din ha. Kung feeling ninyo wa nagipaglaom ang inyong kinabuhi, ondang anang huna-huna, ipadala na diri sa ato ang programa atong hisgutan, atong pagasturyahan, aron makarealize ka nga lami ra gyud gihapon ang kinabuhi na agyo pag-asa tanan. Ipada sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain og klase-klaseng pamaagi gyud na mga sugintig paminaw kay amo gyud nang isiguro nga kinsa tong ganahan nga mo pada sa ilahang suwat makahatag gyud og makasuwat og makapada gyud na diri sa atua. Of course, no, karon kay tiwala na patatungod na pagditasulod sa pandemya, na pagyud ang sakit nga COVID-19. Wa pamangyud mawala. So swerte lang gyud ta diri sa Visayas ug Mindanao nga arang-arang. Wa ko nag-ingon nga wala na. Arang-arang ta kumpara sa atong mga kaigsuunan nga naminaw karon in town sa Luzon. Kay nagpadayon ang ilahang lockdown, kusog kaayo ang pagtakod sa virus. No? Wata kabawag unsa nini nga strain, diin na ni gikan, unsa nini nga variant. Ang tinuod ana is nagpabili, nagpadayon. Wa pud ganita kahibaw nga basin ang katong variant nga naanto nila naa na pud ni diri sa ato ang dapit. Mauna, giawhag yun nako ang tanan. Kinahanglan ta magmatngon yun gihapon, naabaya yun daghan na kayo magkiat-kiat na in town, makalagot yun kayo tanawon sa tinud-anay lang, no? Kinahanglan gihapon ta mag-face mask, kinahanglan yun ta mag-face shield, magdalatag alkohol, o di manggani, magsige lang yun tag hugas sa ato ang kamot, perme, no? O kung di yun ta kinahanglan mo gawas, ayaw sa lagi yun mo o gawas. Ang ato ang gobyerno na ning kamot na gyud nga makapalit, ma-roll out na gyud ang bakuna. Pero naagyud gihapoy uban nga mahadlok magpabakuna. Karong mga panahon na kinahanglan ta mosalig sa medisina ug siyensya ug gusto mangganita nga manormal ang ato ang kinabuhi ug mobalik na gyud pod ug pag-abli fully ang ato ang economy. Daghan kaayong naapektuhan tungod aning pandemya, tungod aning sakita, no? Daghan na kaayo. Ang mga doctors o mga frontliners na injeksyonan naman. No, ako mangutana mo nako, magpa-injection ba ko? Oo.
Kung unsa pod nga klase nga bakuna ang ako ang gusto, tinuod na ako'y personal nga ganahan. Ug naghinaot ko nga maupod unta nay maturok nako. Pero tungod lagi kay pandemic pamanta, no? Unya all over the world lisod kaayo ang supply sa mga bakuna. So karon ang ako'y inyong pangutanon, magpabakuna ba ko? Yes. I'm sure si Dr. Obra na bakunahan na to, no? Kay frontliner man siya. Magpabakuna ko? Yes. Unsa nga bakuna? Ako kung unsa ang naa ug available, mauna ako ang kuhaon karong mga panahon na. Papataka siguro nga basin every 6 months or every year ta magpabakuna, but for now, at least, kung maturukan naman gani ko, at least, kampante ko nga kung mataptan manggani ko, di ko mamatay, di ko magrabihan. Ug ang ako apong mga hinigugma, labi na ako ang mama, akong mami, sigurado ko nga dili magrabihan, no? Kay sa tinud-anay lang, no, akong i-share lang yun ni mga sukintig paminaw na igo man gyud ako ang pamilya sa COVID. Og ako ang brother-in-law in town ginamatay, no? So dili gyud siya sayon. So ako di jud ko mo uyon anang maingon nga baligwa ra ng COVID, wa ra ng sakita. Sayon para ninyo musulti ana kung wa mo nataptan or wa mo hinigugma nga namatay anang sakita. Ako, kami, daghan kaayo diring naminaw pod nato ron nga either nataptan or naay pamilya nga nasakit, naay pamilya nga namatay. Dili gyud ingon ana kasayon. Tulo sa ako ang parinti pod puros doktor, gikuha pod Ginoo namatay tungod pod anang sakita. So ako maningkamot gyud ko in any way I can nga mangampanya nga unta, no, magmatngon ta para matabangan nato ato ang gobyerno nga mahumanta aning pandemya, no? Stay safe lang gyud ta. And of course, ako atong mga suwat, no, pwede gini ninyo ipadala sa kini ang akong sa suliran _612@yahoo.com, sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City, or ipadala sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Speaking of kini ang akong suliran official writers page, ako thankful kayo ko ug manghangyo ko ninyo nga ang inyong mga suwat ayaw ipadala personally sa ako ang Facebook account, but anha sa kini ang akong suliran official writers page, no? Kaya usahay makatubag ko, usahay dili, pero mas nindot man gud nang ma-share ninyo ang inyong suliran sa ato ang lain-lain nga mga tigpaminaw sa ato ang programa. Maunang pasalamat ko nga adto na to ipadala dito unta, no? So palihog lang tag pada dito. And greetings to Luna Matilda, Donabel G. Aureliano, Melanie Alvero, maayong adlaw ninyo. And manghinamot ko nga okay ra gyud mo. Si Karen Joy Emphasis, no? Maminaw daw ni sila. Emphasis Family from Manatad, Sibonga, Cebu. Hello ninyo. Kay sipa kuno kaayo ang DYHP dito sa atuang programa, no? And kinsa pa ni ato ang mga letter sender dire. Magpasalamat ta ninyo, no? And thank you kaayo to Jeneline Espelarga, hello, no? Janice Quiros, si Jeneline Gumimaw, si Janelle Blanco, si Christian Bacolod, no? Maayong adlaw ninyo and thank you kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw sa atuang programa. Family Villamero, Telebrico family, Raffles family, maayong adlaw and salamat kayo. Gikan mga taga Negros Mantegalini, kay gikan manikang Telebrico Villamero Anilu, no? Ang nagpadala, nag-request ani nga mga greetings. Salamat kaayo for always tuning in and for listening. Gay Marie Buenafevilla, Jonah Hines, thank you kaayo. And daghan kayong salamat sa inyong hangpadayon nga pagsubaybay o pagpaminaw gyud always sa atuang
programa. Ako grateful kaayo ko nga naara gyud mo o bagsige mo paminaw. Okay? Now, taga Tabuelan, Cebu ang ato ang letter sender karong adlaw. Gipadani niya sa ato ang official writers page ug nisuwat ni siya kabahin sa yuta no sa ilahang amahan kay sa buhi pa ang ihang lolo ug lola sa iyahang nabana nagpa-survey kini sa ilahang yuta aron maklaro ang bahin sa iyahang mga anak tuod man nasabutan nga tag 10,000 10,000 ang bayad sa pagpa-survey matag igsuon. Unya kay pituman sila ka man nag-igsuon sa iyahang bana, gibahin nila og kawalo. Ikawalo ang ilahang mama, maong tag 1,250 sila. Paghatag sa maong kantidad, pinirmahan nila og ilahang og iyang mama, lolo ug lola, pagpanlabay sa tuig namatay na ang apuhan sa iyahang bana. Og pagkamatay sa iyahang ugangang babae, wa sila gikatamko sa pagpalubong. Ini tungod sa kalisod. Umotoy girason sa igsuon sa iyahang bana nga, papahawaon sila sa yuta. Unsay labot. Nasuko ang duha ka igsuon sa ako ang bana namo kay wala ko namigi katampo sa pagpalubong sa ilahang inahan. Rason ba kuno to nga papahawaon mi sa ilahang yuta? Dili gyud. No? Ang kanang inyuhang, of course, kasabot ko nga, ang kanang paggasto nato no, sa pagpahimutang sa namatay, pwede man guna siya nga common ug i-deduct na nato sa estate. Pero nungka nga pwedeng mo ito'y gamiton kay I am sure mas dakog kantidad ang inyong yuta kaysa sa inyuhang ikatgitampo nga to o gasto ngadto sa pagpalubong. Nga naman dahil mo na lang datadatahan ang pagpalubong sa inyuhang mama, pila may nagasto ato, unya inyong tampo-tampuhan, lahi man na ang imong katungod sa yuta, lahi man po ng imong obligasyon sa pagtampo sa gastuhan pagpalubong. Ngano? Pila man day ilahang nagasto, kinsa man say nagkupot sa mga nangamot, di ba? Nya, unsa may mga sinapay kwarta po ng inyong ginikanan, di ba? Kaduhang pangutana, nakahatag mi sa pagpa-survey aning yutaa og 1,250 sa buhi pa ang ilahang apuhan. Nga mao'y tag-iya sa yuta. May gipirmahan man gani mi. Unsaon man namo pagprobar adto. Nga ingnon man mi nga wala sila'y papel nga gigunitan anang yutaa. Wa sad ko mahibaw. Asa tong among gipirmahan. Ang ako ang pagsabot manggod, ani no? Ang imuhang mama na amang ditugoy katungod ang katong namatay, di ba? So sila nga anak equal gid na sila sharing maski pagwa nakatampo ang imuhang mama sa pagpa-survey. Ang basihan gyud nato sa ato ang katungod dili kung nakatampo tas pagpa-survey. Kung dili anak bata, apuhan bata, and the fact nga naa ka, appeal ka, birth certificate, rin kinahanglan, hindi mo nila pwede basta-basta ingnon nga pahawa. Di po sila pwede kaingon nga, wa mo'y katungod anang yutaa, kay wa mo nakatampo sa pagpa-survey. Okay? Exactly, kaning siya mong ikatulong pangutana, usaman sa mga anak ang ako ang bana. Manununod aning yutaa. Correct, sakto gid ka. Pwede ra di ay ming papahawaon, kay yano ra man kaayo silang mupalayas namo, dili gyud. Ayaw gyud og hawa, ayaw og lakaw, ayaw og ka problema kay kinahanglan gyud nga maningkamot mo nga imong protektaran ang imuhang katungod, which is one of the heirs, usa sa mga sumusunod anang yutaa. Like I said, lahi ang imong katungod as sumusunod sa imong bana, kanang imong bana lahi ang iyang katungod, lahi po dag inyong obligasyon. Wa ko nag-ingon nga mulimod mo sa inyong obligasyon. Pero dili po na nila mahimong basihan nga papahawaon mo or kuaan mo katungod. Walay katungod, walay gahom rather. Wala po'y authority ang iyahang mga igsuon or laing tao nga mao'y muhukom magbuot ug muingon nga pahawa mo dili na mo tag-iya aning yutaa kay ang kanang katungod isip tag-iya gumikan sa imong katungod nga sumusunod kay heredero mo. Anang kanang yutaa gihatag na mando na sa balaod. Okay? Ayaw kahadlok ana.
Ikaupat o katapusang pangutana. Ilang gisirad-an ang among agian kay gusto man nila mamahawa gyud mi ug di na paagiun sa ilahang yuta. Sudlonon manggod amo og gamay. Sa libo na lang taon mi moagi karon. Pwede ba namo silang moreklamo bahin ani aron makapangayo mi gamay nga agian? Correct, pwede kaayo. Una, akong suggestion is moadto mo sa barangay kay ato na lang himo ang issue na mangayo kag right of way. No? Kung dili gani gyud sila mangayo mo kiha na lang gyud ka kay para mahatagan ka og kanang giingon nga road right of way para naa kay access sa inyuhang yuta. Okay? Hinaot unta, no, mga sukintig paminaw nga naamoy nakutlo. Napagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon, dinhigapon sa to ang programa kini ang akong suliran. Gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.